Karon, tun-an nato ang pulong sa Dios uban sa sermon nga kadtong gikan sa Dios maura ang tinuod. Daghan kaayong mga dili tinuod dinhi sa kalibutan. Dili ba gitawag sila sa mga tawo nga piki? Ikasubo, ang mga tawo naghimo og mga piking produkto nga pareha kaayo sa mga tinuod nga mga produkto o gibaligya kini sa ubos kaayo nga presyo. Mao nga, daghang mga tawo ang naglibog bahin sa kantidad o hitsura sa mga butang nga piki. Busa, gideklara sa gobyerno nga ilegal kini nga mga produkto aron maprotektahan ang iyang nasudnong imahe. Giingon nga daghan ang mga piki sa merkado. Gikan sa mga mahalon nga handbag hangtod sa sinina ug mga gamit sa sports. Ingon usab niini ang nahitabo sa mga simbahan karon. Tungod kay mas daghan ang mga piki kaysa sa tinuod, ang mga tinuod giisip nga sama sa piki. Busa, karon, akong ipasabot ang pipila ka mga paagi sa pag-ila sa tinuod nga simbahan gikan sa mga piki. Dili ba ang kinabuhing walay katapusan ang nakataya? Tungod kay ang kinabuhing walay katapusan, dili usa ka temporaryong kinabuhi ang nagadepende niini. Kinahanglan nga aduna kamoy klarong pagtuo og mga sumbanan aron hustong ilhon ang tinuod nga simbahan gikan sa piki nga mga simbahan. Unya, unsa ang mga kalainan tali kanila? Giunsa kita pagiya sa Biblia bahin niining butanga. Atong tanawon ang Jeremiah chapter 5 verse 10. Jeremiah chapter 5 verse 10. Ipahabas ko sa ilang kaaway ang ilang kaparasan, apan dili ko sila laglagon sa hingpit. Ipaputol ko ang ilang mga sanga, kay ang ilang mga sanga dili man akua. Unsay angay natong buhaton sa mga butang nga dili iya sa Dios? Gisultihan kita sa Dios nga ipaputol sila, dili ba? Kini nagpasabot nga ang tanang butang nga dili iya sa Dios kinahanglang laglagon. Magpadayon kita sa Matthew chapter 15. Atong tanawon ang chapter 15 verse 13. Si Jesus mitubag, ang tanang tanom nga wala itanom sa akong amahan nga tuwa sa langit, unsaon? Pagaibton. Ang Biblia nagtudlo kanato nga ang tanang butang nga dili gikan sa Dios pagalaglagon. Magpadayon kita sa Acts chapter 5. Atong tanawon ang Acts chapter 5 verse 34. Apan usa kanila si Gamaliel nga usa ka Pariseo ug magtutudlo sa balaod nga gitamot pag-ayo sa tanang mga tawo, mitindog ug misugo nga pagulaon unag makadiyot ang mga apostoles. Unya mingon siya sa labawng hukmanan, mga isig ka Israelita, pagbantay kamo sa inyong pagabuhaton ining mga tawhana. Kaniadto dihay ginganlag Teudas nga nagpakadakong tawo ug may mga 400 ka tawo nga misunod kaniya. Apan gipatay siya ug nakatibulaag ang tanan niyang mga sumusunod ug nahanaw ang iyang kalihukan. Sa panahon usab sa pagpanglista sa mga lumulupyo, si Judas nga taga Galilea nakadani og mga tawo. Apan gipatay siya ug nakatibulaag ang tanan niyang mga sumusunod. Busa nining kasuha karon, ayaw ninyo sila hilabti. Pasagdi sila kay kun kining ilang laraw ug buhat iya lamang sa tawo, unsay mahitabo, kini mahanaw gayud. Sa laing pagkasulti, kun kini dili gikan sa Dios, kini mulaglag sa iyang kaugalingon. Verse 39. Apan kun iya kini sa Dios, dili gayud kamo makaunsa, makabuntog kanila. Mahitabo pa hinuon nga kamo nakigbatok sa Dios. Ang labawng hukmanan misunod sa tambag ni Gamaliel. Busa, ilang gipasulod sa lawak ang mga apostoles ug gipalatos ug gibauran sa dili na gayud pagsulti sa ngalan ni Hesus. Unya, gibuhian nila sila. Unya nanggula ang mga apostoles nga malipayon nga ang Dios nag-isip kanilang takos sa pag-antos sa kaulawan tungod sa ngalan ni Hesus.
ug matag adlaw dito sa templo ug sa mga puloy-anan, nagpadayon sila sa pagtudlo ug pagwali mahitungod kang Hesus nga Mesiyas. Dinhi usab kini nahisulat. Kun kini gikan sa Dios, sa ato pa, kun kini iya sa Dios, kini tinuod. Apan kun dili, kini natural nga mopadayag sa iyang pagkatao ug sa katapusan mapakyas. Ang Biblia nagpatin-aw niini nga leksyon pinaagi sa pag-ingon. Kun kining ilang laraw ug buhat iya lamang sa tawo, mahanaw gayud kini. Siguradong mahugno kini. Ang Biblia nagpasabot kanato nga ang gikan sa Dios maura ang tinuod. O gawas kun kini giaprubahan o gipili sa Dios, kini dili malikayan nga malaglag. Sama nga adunay tinuod ug piki nga mga butang nining kalibutana, adunay mga tinuod ug piki usab nga mga simbahan. Unsaon man nato pag-ila sa kalainan nila. Una sa tanan, kinahanglang tukma ang ngalan sa simbahan nga nagikan sa Dios. Unsa ang ngalan niini? Atong ablihan ang 1 Corinthians chapter 1 aron makita ang ebidensya gikan sa Biblia. Atong tanawon kung unsa nga simbahan ang gipahayag sa Dios nga tinuod nga simbahan. Ngayang gitukod pinagi sa pagpakli sa 1 Corinthians chapter 1 verse 1. Gikan ni Pablo nga sa pagbuot sa Dios gitawag aron mahimong apostol ni Kristo Jesus ug gikan usab sa atong igsoon nga si Sostenes alang sa unsa? Simbahan sa Dios diha sa Korinto. Ang Church of God sa Pangyo. Ang Church of God sa Seoul. Ang Church of God sa New York. Ang Church of God sa Los Angeles. Ang Church of God sa Peru. Ang Church of God sa Ghana. Ang Church of God sa Cape Town. Ang Church of God sa Corinto. Ang bugtong tinuod nga ngalan mao ang Church of God. Apan, ang ubang mga tao migamit niini nga ngalan. Bisan pa ni ana, ang ngalan kinahanglang mao ang Church of God. Unya, kinsa man ang magtutukod. Kung ang nagtukod usa ka pastor o usa ka individual, dili kini ang tinuod nga simbahan. Husto ba? Atong tan-awon ang Acts chapter 20 verse 28. Acts chapter 20 verse 28. Bantayin ninyo ang inyong kaugalingon ug ang tanang mga magtotoo nga gitugyan sa Espiritu Santo aron inyong amumahon. At imanausab ang simbahan sa Dios nga naiya pinaagi sa dugo sa iyang anak. Unsa ang iyang gibuhat sa iyang kaugalingong dugo? Gipalit niya kini. Dili ba kini nagpasabot nga ang Dios ang nagtukod niini? At imanausab ang simbahan sa Dios. Sa Acts chapter 20, gisugo sila sa Dios sa pag-atiman niini nga simbahan. Ang Church of God nga gitukod sa Dios, kinahanglang adunay Dios ingong magtutukod niini. Atong susihon kini nga butang sa mas detalyado. Atong tan-awon ang Psalms chapter 102 verse 16. Sa dihang tukuron na sa Ginoo pag-usab, unsa ang iyang tukuron pag-usab? Ang Sion. Kinsa ang nagtukod sa Sion? Ang termino nga Sion sa daang kasabutan nagpaila sa simbahan. Dili ba kini nagtumong sa simbahan nga nagsaulog sa mga kasaulugan sa Dios? Unya, kinsay nagtukod niini? Sa dihang tukuron na sa Ginoo pag-usab ang Sion, iyang ipakita ang iyang pagkagamhanan. Ingon niini ang pagpahayag sa Biblia. Busa, ang tinuod nga Church of God, kinahanglang adunay Dios nga magtutukod niini. Dili ba ka muuyon? 2,000 ka tuig kanhi, si Jesus mianhi sa kalibutan, aron pagtukod sa Church of God ug sa pagsangyaw sa Ebanghelyo, pinaagi sa napulog duha ka mga tinun-an. Sama nila ni Pedro, Juan ug Santiago. Sa ngadto si Apostol Pablo nga nagsunod sa Judaismo, nakabig ngadto sa Church of God, dili ba?
Ang simbahan nga giapilan sa mga apostoles sa unang simbahan mao ang Church of God. Kabahin ba sila sa ubang simbahan? Kinahanglan dali ra ninyo masabtan nga bisan unsang ngalan nga lahi kay sayop na sa sinugdanan. Apan, ang mga tao nagunahuna nga kung ang simbahan nindot og ngalan, siguro nindot usab kini nga simbahan. Mga igsuon, ang tanang mga kriteria para sa pagkatinuod anaa sa Biblia. Kung kana ra ang tan-awon nimo, makit-an nimo ang tinuod nga simbahan. Aduna pay ikatulo nga kondisyon. Una mao ang ngalan sa simbahan, ug ang ikaduha mao ang magtutukod. Ikatulo, unsang kamatuoran ang gitudlo niya na nga simbahan. Kinahanglang kumpirmahon nato kini. Ang kamatuoran nga gitudlo sa simbahan kinahanglang muuyon sa Biblia. Kung adunay bisan unsa nga dili muuyon sa Biblia, unya kana nga simbahan kay piki. Busa, dali ra natong masabtan nga bisan unsang simbahan nga molapas sa sugo nga ayaw pagdugang o pagkuha gikan niini usa kana kapiki nga simbahan. Karon, atong kumpirmahon kung ang usa ka simbahan tinuod o bakak base sa pagtulunan sa adlaw nga ipapahulay nga atong ginatuman o pagsimba sa Domingo nga ginasunod sa ubang mga simbahan. Atong ablihan ang Luke chapter 4. Luke chapter 4 verse 16. Unya miadto si Jesus sa Nazaret diin siya magdako ug sumala sa iyang naandan miadto siya sa sinagoga sa adlaw nga igpapahulay. Mitindog siya aron pagbasa sa kasulatan. Kinsa si Jesus nga gipamatud-an sa Isaiah chapter 9? Nataw alang kanato ang usa ka bata, gihatag kanato ang usa ka anak nga lalaki ug siya ang magmando sa tanan ug nganlan siya maalamong magtatambag. Kinsa siya? Dios nga gamhanan, amahan hangtod sa kahangturan. Mianhi siya dinhi sa kalibutan diha sa unod isip anak sa Dios og mipakita og panig-ingnan alang sa iyang mga anak. Nganuman, nagpakita siya og panig-ingnan nga kinahanglan natong buhaton sama sa iyang gibuhat kanato. Unsa man di ay ang gisulti kanato sa Biblia mahitungod sa regulasyon nga iyang gihimo. Gisaulog niya ang adlaw ng igpapahulay. Dili ba kini nagpasabot nga kinahanglan natong tumanon ang adlaw ng ipapahulay? Wala ba si Jesus nagpakita og panig-ingnan sa pagtuman sa adlaw ng ipapahulay aron pagtudlo kanato nga kinahanglan natong buhaton ang sama sa iyang gibuhat? Apan karon daghang mga simbahan ang nag-angkon nga mituo kang Hesus apan wala nila gituman ang adlaw ng ipapahulay. Sa pagkatinuod, kadaghanan sa mga simbahan nagtuman sa pagsimba sa Domingo. Ang uban nag-ingon ang balaod sa adlaw ng ipapahulay giwagtang, dili kinahanglan nga tumanon kini. Niining paagiha, ilang gibaliwala ang importansya sa adlaw ng igpapahulay. Ang Dios wala makinahanglan sa pagtuman sa adlaw ng igpapahulay. Dili ba? Nagunahuna ba ka nga dili makasulod si Jesus sa langit kung dili niya tumanon ang adlaw ng igpapahulay? Wala. Unya, nganong gituman niya kini? Dili ba aron masabtan nato ang importansya sa adlaw ng igpapahulay maong siya mipakita og panig-ingnan? Unya, kung ang usa ka simbahan nag-angkong nagatuo kang Hesus, unsang mga pagtulunan ang kinahanglang sundon? Kung walay bisan unsang pagtulunan sa Biblia, kana nga simbahan ba tinuod o piki? Pasaylo ako sa paggamit og kalibutanon nga termino. Naningkamot ko nga masayon kini ipasabot, busa palihog ibutang kini sa kasing-kasing. Samtang ang bakak misamot og kadaghan, nawala na ang pagbati sa mga tawo nga kini sala. Karon, ang kasayuran nga sayop ang usa ka butang, bisan pa nga sayop kay nawala. Apan, makabot ba nato ang atong paglaom sa kinabuhing walay katapusan kung magsalig kita sa mga piki nga mga pagtulunan? Mahatagan ba kita sa walay katapusang gingharian sa langit? Makuha ba nato ang kapasayloan sa mga sala? Makabot ba nato ang kaluwasan? Walay usa niini ang posible. Tungod ang Dios nagtudlo kanato nga walay butang nga makabot pinagi sa mga piki, angay natong sundon ang mga pagtulunan sa Biblia. Kinahanglan usab natong masabtan nga bisan unsa nga wala nahaom sa kamatuoran sa Biblia, wala gipuga sa Dios ug busa dili kini makagiya kanato ngadto sa gingharian sa Dios. Bisag unsa pa kanindot ang usa ka lugar, kinahanglan aduna kini kamatuoran.
Busa, karong adlaw, atong gituman ang adlawng ipapahulay, sumala sa mga regulasyon sa Dios. Sunod, atong tanawon ang pagsaylo. Luke chapter 22. Ang simbahan nga walay adlawng ipapahulay, mahulagway nga usa ka simbahan nga walay kaluwasan. Atong tanawon ang Luke chapter 22 verse 7. Og miabot ang adlaw sa kasaulogan sa pan nga walay patubo nga mao'y tingihaw sa mga nating karnero nga mao'y kanon sa panihapon sa panahon sa pangilin sa pagsaylo. Giingnan ni Jesus si Pedro ug si Juan, lakaw kamo ug hikayan ninyo ang atong panihapon sa pangilin sa pagsaylo. Asa man namo kini hikaya, nangutana sila kaniya. Miingon siya, pamati kamo, inigsulod ninyo sa syudad, makasugat kamo og tawo nga nagdalagbanga nga sinudlag tubig. Sundan ninyo siya ngadto sa balay ngayang atuan ug ingna ang tag-iya sa balay. Nangutana ang magtutudlo. Hain man ang lawak nga akong kan-an sa panihapon sa kasaulogan sa pagsaylo uban sa akong mga tinun-an. Unya, ipakita niya kaninyo ang usa ka dako ug sinangkapang lawak sa itaas ug adto didto ninyo hikaya ang tanan. Busa nang lakaw sila ug nakita nila ang tanan nga tukma gayud sa gisulti ni Jesus kanila ug ilang gihikay ang panihapon. Sa pagabot sa takna sa panihapon, mitambong si Jesus sa kananan uban sa mga apostoles. Ug miingon siya kanila, dako kayo ang akong tinguha sa pagkaunuban kaninyo nining panihapon sa kasaulogan sa pagsaylo sa dili pa ako magantos. Sa imong hunahuna, dili ba makasulod si Jesus sa langit kung dili niya sa ulogon ng pagsaylo? Si Jesus nga mao ang Dios ang naghatag sa balaod. Dili ba ang labing halangdon nga labaw sa tanang mga balaod ang atong Dios? Ang Dios wala na ilalom sa balaod. Siya ang naa sa labing taas nga posisyon sa tanang mga butang. Bisan pa ni ana, aron sa pagpakita og panig-ingnan sa iyang mga anak ug aron atong matuman kini, siya miingon, dako kayo nga akong tinguha sa pagkaunuban kaninyo niining panihapon sa kasaulugan sa pagsaylo. Sa pagabot sa takna, milingkod siya uban sa mga apostoles ug gisaulog ang pagsaylo. Apan, bisan daghang simbahan ang nagpadayag, nagatuo kami kang Hesus ug ang Biblia mo'y usa ka kamatuoran nga dili mausab, gisaulog ba nila ang pagsaylo? Kini kay katingalahan kaayo. Bisan tuod anaa kini sa Biblia, nganong wala nila kini buhata. Bisan pa ni ana, sila nag-ingon nga sila maluwas. Daghan kayo kitang mahimamat nga mga ingon ni ana. Ang Dios dili kinahanglan nga muanhi dinhi sa kalibutan ug mosaulog sa pagsaylo o sa adlawng igpapahulay. Mahimo ra unta niyang suguon ang katawhan. Kinahanglan ninyong saulogon ang pagsaylo samtang wala ako nakinahanglan niini. Apan, mipakita siya og usa ka panig-ingnan aron masiguro nga buhaton usab nato ang pareho sa gibuhat niya. Ang rason ngano nga iyang gisaulog ang adlawng ipapahulay mao ang paghatag kanato og panig-ingnan, mausab kini sa pagsaylo. Mopadayon kita sa verse 19. Gikuha niya ang pan ug nagpasalamat siya sa Dios, unya gipikas-pikas niya kini ug gihatag kanila nga nag-ingon, mao kini ang akong lawas nga gihatag alang kaninyo. Buhatan ninyo kini aron paghandom kanako. Unsa may atong buhaton? Buhata kini. Imbis nga moingon ayaw kini buhata, siya miingon buhata kini aron paghandom kanako. Ang pagsaylo kay regulasyon sa Dios. Dili kini usa ka butang nga mahimong ibaliwala. Mao kini ang hinungdan nganong si Apostol Pablo nga ulahing miapil sa Church of God nagbilin og importante nga mensahe. Kay nadawat ko gikan sa Ginoo ang pagtulun-an nga akong gitudlo kaninyo nga ang Ginoong Hesus sa gabi nga siya gibudhian mikuha sa pan. Unya nagpasalamat siya sa Dios. Iyang gihisgutan ang senaryo gikan sa Luke chapter 22 sa 1 Corinthians chapter 11. Si Jesus miingon, kining kupa mao ang bag-ong kasabutan sa Dios tiniman-an sa akong dugo nga giula alang kaninyo. Klaro nga gisugo kita niya nga buhaton kini. Apan karon, daghang mga simbahan ang nagdala lamang sa pulong nga simbahan nga wala magtuman sa mga sugo sa Dios. Sumala sa Acts chapter 5, unsay mahitabo nining mga tawhana? Unsa ang mahitabo sa tanan nga wala niya itanom? Pagaibton silang tanan. Sila mapakyas og malaglag. Apan, kung ang ilang katuyuan gikan sa Dios, dili gayud nimo mapugnan kining mga tawhana. Walay puwersa nga makaguba niining dapita. Mga igsuon, uban sa hingpit nga pagsabot niini, angay natong ihalad ang walay katapusang pasalamat ug himaya ngadto sa langit nung amahan ug inahan sa paggiya kanato ngadto sa tinuod nga simbahan.
Miabot kita niining dapita sa pagpangita sa kamaturan. Dayon, ang mga tao mangutana, nganong ang Church of God nagampo sa ngalan ni Kristo ansanghong imbis nga Jehovah o Jesus? Mga igsuon, aduna ba'y pagtulunan sa Biblia kung unsaon pagampo? Oo, aduna. Unsay gingon sa Biblia? Unsa ang laing ngalan ni Jesus nga mutungha? Sa unsang panahon kini mutungha? Sa panahon sa Espiritu Santo. Kinahanglan kitang magampo ug mapabunyag sa ngalan ni Jehovah sa panahon sa Amahan, sa ngalan ni Jesus sa panahon sa Anak, ug sa bag-ong ngalan sa panahon sa Balaang Espiritu. Ang Matthew chapter 28 nagtudlo kanato niini. Kung dili nila kinibuhaton, kinsa man sila? Nakita nako nga sila piki. Alang sa simbahan nga nagsunod niini nga pagtulunan, makita nako nga kini ang simbahan nga gitukod sa Dios. Kinahanglan natong masabtan kining butanga. Atong tanawan ang Isaiah chapter 51. Isaiah chapter 51 verse 11. Ug mamauli ang mga tinubos sa Ginoo ug mag-awit sila nga moadto sa asa sa Jerusalem. Ang Biblia nag-record nga kadtong giluwas sa Dios makasulod sa Sion. Mahulagway sa ilang naong ang kalipay nga walay katapusan, makabaton sila kalipay ug pagmaya, ug mahanaw na ang kaguol ug ang panghupaw. Asa moadto ang mga tawo nga giluwas sa Dios? Mangadto sila sa Sion, ang syudad sa mga kasaulugan sa Dios. Tungod niini nga rason, unsa ang gisulti niini sa Jeremiah chapter 4 verse 5? Nagtudlo kini kanato nga ang Sion mao ang dalangpanan sa kaluwasan, diin ang tanang katawhan kinahanglang moadto. Mga igsuon, sa paghinumdum niini, kinahanglan natong itudlo ang mga kinaiya sa tinuod nga Church of God. Ingon man ang kamatuoran ngadto sa mga naglakaw sa sayop nga dalan sa pagtuo ug nagsunod sa hiwi nga pagtuo. Dili ko interesado sa mga mahalon nga handbag. Apan gitan-aw ko kini tungod sa kuryosidad, tungod sa kadaghan sa mga balita bahin sa mga piki nga butang. Unsaon ninyo pag-ila sa tinuod nga handbag? Ang mga eksperto nag-ingon, una, ang leather kinahanglan nga lig-on. Kung humok ang leather, adunay mga 80 hangtod 90% ang posibilidad nga kini piki. Wala kayo ko'y nahibal-an bahin sa leather. Wala kayo ko'y interes sa mga handbag sa mga babayi. Bisan pa ni ana, ilang gipakita ang pipila ka mga paagi aron mailhan sila og nagunahuna ko. Kung akong hunahunaon kini nga mga aspeto, basin makaila ko sa pipila ka bahin kung unsa ang tinuod. Bisan kung dili kini ang bugtong paagi, adunay kinadibuk-ang kasayuran bahin nining butanga. Tungod kay ang Biblia mopatin-aw tali sa kamatuoran ug bakak, kinahanglan nga muhatag kita og walay katapusan nga pasalamat ug himaya ngadto sa langit ng Amahan ug Ginahan sa paggiya kanato sa dalan ngadto sa kaluwasan ug kinabuhing walay katapusan sa tinuod nga simbahan nga naghatag sa hingpit nga kamatuoran sa Dios. Atong tanawon ang Isaiah chapter 33 verse 20. Kini nahisulat nga ang mga tinubos makasulod sa Sion. Unya, nganong moadto man sila sa Sion? Atong tanawon ang chapter 33 verse 20. Tutok sa Sion, ang syudad diin atong gihimo ang mga gitakdang kasaulugan. Tanawa ang Jerusalem, usa ka malinawong puloy-anan ug tulda nga dili mabalhin. Ang ugsok niini dili maibot ug ang mga higot dili mabugto. Didto harian kita ni Yahweh. Asa nagpuyo ang Dios uban kanato? Sa Sion. Unya, unsay pasabot niini alang sa simbahan nga wala magsaulog sa mga kasaulugan. Dili ba ninyo kini masabtan dayon? Kini usa ka piki. Ang Dios wala magpuyo didto. Ang Biblia nag-ingon nga ang Dios nahimong atong gamhanan sa Sion. Diin gisaulog ang mga kasaulugan. Sa dapit nga dagkog mga suba, diin walay moagi nga mga barko sa kaaway. Si Yahweh mo ay atong maghuhukom, siya ang atong hari og unsay iyang buhaton? Panalipdan gayud kita niya.
Luwason sa Dios ang iyang katawhan sa simbahan nga gitawag og Sion, diin gisaulog ang mga kasaulugan. Apan, kung ang usa ka tawo nga wala sa Sion moingon, luwas nako, gisupak niya ang iyang kaugalingon. Bisan pa man ug musalig siya sa iyang kaugalingong pagpadayag, dili gayud siya makadawat og kaluwasan. Karon, pinaagi sa Biblia, atong masabtan ang tinuod nga simbahan nga gitukod sa Dios. Ang Dios mingon nga siya moanhi dinhi sa kalibutan aron sa paghatag kanato og pagpanabot nga makahimo kanato sa pag-ila sa kamatuoran. Dili ba tungod kay gihatagan kita niini nga pagpanabot nga kita makahimo sa pag-ila kung unsa ang tinuod? Samtang nagtuon niini nga kaalam, dili nato palungon ang lampara sa kaluwasan. Apan makugihong musunod sa dalan ni Amahan o Ginahan, hangtod nga kita makasulod sa walay katapusang gingarian sa langit, aron ang tanang miyembro sa Sion makaambit sa dakong bangkete nga giandam sa Dios alang kanato. Dili ba girecord ni propeta Jeremias nga ang atong kaluwasan gikan sa Dios? Kita nakadawat og kaluwasan gikan sa Dios Elohim, ang Espiritu ug ang pangasaunon. Og misulod sa simbahan nga nagbuhat sa tanang kamatuoran nga gitanom sa Dios. Busa, dili gayud nato walaon ang atong kaluwasan ni magduha-duha niini. Hinuon, kinahanglang dili nato wad-on ang atong pagsalig sa pagtambong sa tinuod og prestihiyosong simbahan nga gisudlan nato karon. Pinaagi niini, gusto na kong tapuson ang sermon karong adlaw. Daghang salamat.